Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Disyembre 2, giuluhan og bantayi ang mga sugo. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 22:14. Bulahan sila nga managlabas sa ilang mga asbisti aron makabaton sila sa katungod sa pagpahimulos sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug sa pagsulod sa syudad agi sa mga pultahan. Kapag laom, ang pakigihiusa uban kang Kristo diha sa Dios, angay kita maningkamot sa pagsulod ni anang masigpit nga ganhaan. Apan kini nga ganghaan dili luag nga dali ra mairog ang mga bisagra. Dili kanimo pasulod sa mga maduha-duhaon nga mga kinaiya. Angay kita maningkamot alang sa kinabuhing dayon uban sa kadasig nga tumba sa bili sa ganti nga nagahulat kanato. Dili kini kwarta o mga yuta o kahimtang sa trabaho, apan ang pagbaton sa usa ka kinaiya nga sama kang Kristo nga maoy makapaabli sa mga ganghaan sa paraiso. Dili ang kahalangdon, dili ang mga kalampusan nga dala sa kahibalo nga maoy nakapadaog kanato sa korona sa walay katapusan nga kinabuhi. Ang mga maaghop ug mapainobsanon lamang kinsa nagahimo sa Dios nga maoy ilang katakos ang makadawat niini nga gasa. Atong mapabago ang kalag aron sa pagdala og kahayag gikan sa kangitngit. Gugma gikan sa pagdumot, pagkabalaan gikan sa mahugaw, mao ang buluhaton sa labing makagagahom lamang. Ang buluhaton sa walay kinutuban sa dihang siya magasugod pinaagi sa pagtugot sa tawo aron mahimong kumplito ang kinabuhi diha kang Kristo aron sa pagdala og kahingpit diha sa kinaiya. Mao ang tuyo og tumong nga walay kahangturan. Unsa ang dungog nga gitugyan diha kang Kristo? Sa walay pagpugos, sa walay paggamit og kabangis, siya nagausa sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang siyensya sa tanang tinuod nga siyensya. Tungod kay pinaagi nini ang usa ka kusganon nga kausaban mahitabo diha sa hunahuna ug sa kinaiya. Ang kausaban nga angay makabuot diha sa kinabuhi sa matag usa kinsa magasulod sa mga ganghaan sa syudad sa Dios. Kapag laom, sila kinsa nagbantay sa mga sugo sa Dios makaginhawa diha sa walay kamatayon nga kusog ilalom sa kahoy sa kinabuhi. Ug latas sa walay katapusang mga kapanahon, ang mga lumulupyo sa walay sala nga mga kalibutan magasud-ong niana nga Eden nga puno sa kalipay. Usa ka sumbanan sa hingpit nga buhat sa linalang sa Dios, wala mahugawi sa tunglo sa sala. Usa ka sumbanan kung unsang mahitabo sa tibok yuta, kung unta ang tao mituman sa mahimayaon nga plano sa magbubuhat. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi nga kami makasulod anang masigpit nga gangaan sa walay pagduha-duha. Hinaot pa nga among bantayan pag-ayo ang imong mga sugo aron kami makapuyo nga walay katapusan sa imong gingharian. Sa ngalan ni Jesus. Amen.